Gikan ang mga letra nga atong nakatunan. Dito ka ang tingog sa matag letra nga akong ipakita karon. Gusto ba ang tingog sa matag letra nga imong gilitok? Sige, paminawa. Ang letra nga T, ang tingog kay T. Ang letra nga A, ang tingog kay A. Ang letra nga M, ang tingog kay Ang letra nga Y, ang tingog kay Y. Ang letra nga S, ang tingog kay S. Ang letra nga O, ang tingog kay O. Ug ang letra nga U, ang tingog kay U. Ug karon atong pagatun-an ang tingog sa letra nga I. I. Mao kini ang tingog sa letra nga I. Magtagbo ang ibabaw ug ubos nga mga ngipon nato kon kini atong litukon sama sa hulagway. Mga butang nga nagsugod sa tingog nga I. Itlog. Iring. Ilaga. Isda. Isla. Itik. Ikog. Iro. Mao kini ang dako nga letrang I. Ug kini ang gamay nga letrang I. Ingon ini ang pagsulat sa dako ug gamay nga I. Kuhaa ang imong writing notebook. Sunduga pagsulat ang mga letra nga I. Puna ang usa ka panid sa imong writing notebook. Ug karon, atong litukon ang tingog sa letra nga I. Ipares sa uban pang mga letra nga ato nang nakatunan aron maporma ang matag silaba ug ang matag silaba ngadto sa pulong. Mi. Ti. Si. Ye. Misa. Tiyo. Iya. Itom. Siya. Susi. Pagbansay-bansay. Ib. It. Is. Miss. Tis. Yes. Sis. Sima. Sisi. Sit. Tiyo. Usisa. Tita. Siya. Tiya. Tamis.
mga tita, mga tisa, mga usa, ug, tita ug tito, siya ug saya, masi ug tisa. Basaha ug tubaga ang mga pangutana bahin sa istorya. Siya si Sam. Si Sam may sista. Itom ang sista ni Sam. Mga pangutana. Kinsa ang adunay sista? Letter A, Sam. Letter B, tita. Letter C, sasa. Number 2. Unsa ang kolor sa sista? Letter A, itom. Letter B, pula. Letter C, puti. Ug karon, atong i-check ang inyong mga tubag. Markahi ug check ang imong papel kung kini husto. Ug markahi kining ikis kung kini sayo. Okay, number 1. Kinsa ang adunay sista? Ang hustong tubag, letter A, Sam. Markahi og check kung husto. Okay, number 2. Unsa ang kolor sa sista? Ang tubag, letter A, itom. Markahi og check kung husto og ikis kung sayop. Good job!